sa John 19:26-27. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal na nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan, "Babayi, ania ang imong anak." Unya mingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad ni ato, ipatipon si Maria pagpuyo sa iyang mga tinun-an. Sa atong kinabuhi, daghan kayong mga hagit ang Bible nga kayong tanga lisod kayo nga pagabuhaton. Nga kayong ka nga love your enemy. Higugmay mo mga kaaway. Hagit na siya. Mayon sab ka nga sagpaa ang imong pikas. Yatag sabi mong pikas. Hagit gihapon na siya. Ibaligya yung mga kabtangan. Huwag mo sunod. Mabuhat ka na nato. Si Jesus, nakita niya ang iyang inahan. Like, makaingon si Mary nga, "Akong anak, gilutos, gisakit." Pero atong batiyon isip o sa kainahan, murag makaing helpless kayo, wala tayong matabang sa atong anak. So, pwede pa lang ako. Kayong tanong, mga inahan, daghan mo itang mama. Pero, ang Mateo 19:29, maugig kini pinakadakong hagit sa atong pagsunod sa Ginoo. Kung ang tanan nga mibiyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma, tungod ka nako, makadawat o labaw, sa usa ka gatus kapilo ug hatagan pagayod siya kinabuhing dayon. Amen. Kaya gibuhat ni Jesus ang pagtuo, ang pagtuman sa gustong ipabuhat kaniya sa iyang amahan. "Babayi, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan." Kanang mayong ka nga, "Babay, maatos ako." Like si Jesus na namilit to siya ato nga tayma sa iyang inahan, sa iyang mga minahal ng mga disipulo, ato nga panahon na kay sakit kayo na may nga ato sa ako, mga makita na makita nila na si Jesus nagdupa sa krus. Nako kayo nga sakripisyo nga gibuhat ni Jesus. Pero si Jesus, grabe ko kayo ang iyang pagpalangga, ang iyang pagtahod sa iyang inahan. Tinuod gyud nga si Jesus gasunod sa ikaapat nga sugo sa Ginoo, "Honor your father and your mother." Gituman ni Jesus ang gisugo niya sa iyang amahan, "Honor your father and your mother." Tinuod gyud nga si Jesus nagsunod gyud siya sa balaod. Nya kita makasunod ka. So nakita nato nga si Mary atong tayma, murag kitusok siya og espada. Nga, "Akong anak, Diyos ko, sa ako'y ikatabang niya, wadyan siya'y matabang." Kasakit na makita ang iyang anak na nagdupa sa krus. Pero ang love ni Jesus sa iyang inahan, sa iyang mga tinun-an, bisan ka na to, tanan sa atong pamilya, iyang gidupahan, para maangko nato ang kaluwasan. Amen. Si Jesus ang rason diin kitang tanan nagkahiusa bisan asa nga tribo nagkahiusa. Si Jesus sab ang rason nga anaa tay pamilya. Si Jesus sab ang rason nga ano nga ani ata karong butaga. Amen. Amen. Mingon si Jesus, mingon ang God the Father, Ginoo, nag-ingon siya kanimo, "Ako ang imong amahan." Kisa'y nag-ingon? Si God the Father. "Dear Father, here is your son. Dear Father, here is your daughter." Ang pulong sa Ginoo, ang pulong ay katulong pulong. Inahan,
Babayi, ania ang imong anak. Ania ang imong inahan. Salamat sa Dios. Mungkin tak bisa bertahan. Amen. Mungkin tak ada besar. Kau kan aku dong, Jesus Christ kita sah. Masa tak kami. Mungkin kita sah. Sama kematian kita sah 26. My God, my God, why have you forsaken me? So, kau kan pengetahuan sah. Kau kan, nah ini Jesus ko. Siguro, sa flesh. Jesus is 100% God and 100% man. Masakita si Jesus kay nakita niya ang iyong mga katawan, iyong mga pinahala katawan kung yun siya siya ka down, nakamatay. Yun siya siya ka trato. Pagsultihan siya mga masakito na istorya. Dito na part iwala sa Ginoo atong mga sala, pagililisan o righteousness. Amen. Iilis ang righteousness sa atong Ginoo. So, ano na kami rin sa 2 Corinthians 5.21 na Ginoon, wala sa sala si Kristo kapan, di pa ka masasalag siya sa Diyos. Anong kita sa atong pagkaiusap ka niya, makabatong sa pagkamatarong sa Diyos. So, ibuhat ni Jesus ang tanan, para lang kita maluwas, mapanas ang mga sala. Mag-ingon po dito sa 1 Peter 2.24. Dito sa cross, ginala si Kristo diyan sa diyang lawas. Tanatang mga sala, aron dili na kita magpapasala. Kung dili, magkinabuhin na kita matarong, binahati sa diyang sangad ng hayo kami. So, grabe kayo sa si Ginatos ng Jesus na lang ng dito sa kursa Calvario, tara natin mga sala. So, God has forsaken Jesus for you to live for you. Para kita mapasayo. Jesus walks into the darkness for you to walk into the light. So, grabe sa, we are always blessed because of what Jesus has done for us. Hallelujah. So, hindi ba sa Ginoo at man, walang baklagay sa Ginoo at. So, nung duman na ito kung masya taka pa lang sa Ginoo, hinatag mo niya tanan para niyo mo, para ako. So, nagin ni sa John, sa book of John 3:16, singkot sa ulo ng natin ito, for God so loved the world, is only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. So, karon, kung pumuntaga, nakagulo ka puntos na akong ibilin niya kanina. So, una nga puntos, it is okay to cry to the Lord. So, okay na mahila ka sa Diyos. So, ihatag na ito, kaniya, tanan. Na itong mga problema, ilap na ito sa Ginoo. Kapag itong mga kabala, kung ano natin kaniya. So, ito na lang sa Revelation 21:4. Nahiran niya ang ilang buha. Kung wala niya kamatayon o kasuko. Paghilak o kasakit, ay naruhanan ba ang daang mga batang. So, yata niya din natin sa Ginoong tanan. Kung saan na kasakit ng nanay ko karon, kung saan na problema, remember your Creator. God is always with you. Tanan. Mas takop lang Ginoong na kasa ang problema niya mong dito pang karon. So, nakakutuloy sa 1 Peter 5:7. Itugin ka niya ang tanan niyong kabalakan. Kaya siya man ang katimahan ka ninyo. And sa Salmo 55:22, itugyan kang Yahweh ang iyong pagalaka, huglig. Dikunan ka niya, pinigayon siya, tutugot, ng mga buntok ang iyong katimahan.
So, muna ang unang mapuntos ang ibigin niya. It is okay to cry to the Lord. Naipulong sa Psalms, sa book of Psalms, 55-52. Ay, so, kakayaran. You can control your life, but you can trust God is in control, and He will take care of you. So, atuta sa ikalawang puntos, God never leaves us nor forsake us. So, atuta tayo sa book of Jeremiah 29:11. Ang sige ang katanggani. For any of the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. God will always work out His best plan for your life and you as you follow Him. So, sunod lang kita sa Ginoo. Pero na itong mga Ginoong lahat, God is the best provider. Amen. Napailas na kulong dyan sa book of Philippians 4:19. And my God will meet all your needs according to the riches of His glory in Christ Jesus. Take your needs to Him in prayer. So, magamit kita sa pinaka-importanteng butang, isang mapagampo. So, mangay lang kita sa Ginoo sa kanan, isang manatagiya sa kanan. There is no limit on what God can do in your life. Give Him only. So, atong plan na hindi na wala kayo mag-lip na natong tanan. So, sa last na puntos, let us love our enemy and forgive their sins as God forgives us. Kalisip din. So, next along this at 1 Peter 3:9. Ang dawatan ayaw balusin dawatan. Ang panghimaraot ayaw tumbasin panghimaraot. Balusin noon kini panalangin sa aran ng kamang sa Diyos. Ang iyang panalangin sa Diyan itawag kamo kaniya. Then there is a Luke chapter 6:27-28. Pansultingan ko kamo nga namati ka na po. Igugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Bumata ang maayong buhata ang maayong alam ni ato na bumot ka ninyo. Okay? Panalangin eh ang tutunglo ka ninyo at pag-ampo ka mo alam sa pag-daw-daw ka ninyo. Dari sa book of Ephesians 4:32, pagkaloy na hinuon ka mo o pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usap-usap ko. Pag pinasiluhay ka mo, ingon na di ko sayo ka mo sa Diyos. Yeah, ang Diyos ko. Yan, ipagin din sa Ginoo ang tanan. Yan po lang din sa Ginoo ang tanan. Siyaman ang tagiya sa tanan sa kaluwasan. So, may kasi may kayong imasa kung makinapin. So, kung ano sa tamo ka rin, what if you never existed? But, what if wala ka parang okay, sa kalibutan? Diba, isip kayo kung ano, malantaw ka sa mga sa iyong mga parents, mga old focus ninyo. It's good. Guys, pero sabi na kasi niya kung na what if you never existed, di ba? Pero pag anin ka kay you're here na karoon pag anin sa mga niyo di dahil niyo siya kisimba niyo siya hindi kayo kita pa tayo. Amen. So,
here to exist. You are to live out that purpose for you. So, ang kapat na pulong Jesus Christ dito sa Calvary, my God, I love you to see. God bless natin kanan. Thank you.